igsoon. Usab pud sa ato apong Kristohanon nga kinabuhi, labaw na sa atong mga kasimbahanan, medyo dili na kayo kalihok tungod sa kining mga panghitabo ron. Batigsoon, dasig na ko sa imo pabilin igsoon. Ni ko sa kawit nga ako ang awiton karon, credit ni siya sa owner kang John Gambuang. Magpabilin ta sa ato ang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Sarado man ang uban simbahan, dili man ta makasimba tanan, but igsoon pabilin ka sa imong pagsimba sa imong buhi nga Dios, labaw na sa imong pagtuo. Tanaw na to ni. Ang kinabuhi Kristohanon, bisan naghangalang tuson, magapahiyong gihapon, walay angay nga kabalaan. Kay siya nga nagpuyo kanako, magagagahong sa tanan. Pagkaalindot ang kinabuhing Kristohanon, sa naghanalan tuson, magapahiyong gihapon, walay angay nga kabalaan. Kay siya nga nagpuyo kanako, magagagahong sa tanan. Magpabilin kami kanimo, muagi man ang problema, may kasulbaran, huwag makababag sa mong pagsimba. Kay ikaw manang tagus na pasidunggan. Pagkaalindot ang kinabuhing Kristohanon, bisan nagangalan tuson, magapahiyong gihapon, walay angay nga kabalaan. Siya nga nagpuyo kanako, magagagahong sa tanan. Magpabilin kami kanimo, muagi man ang problema, may kasulbaran, huwag makababag sa mong pagsimba. Kay ikaw manang tagus na pasidunggan.
ikaw man ang tagus nga pasidunggan, magpapiling kami kanimo. Muagi man ang problema, may kasulbaran, way makababag sa among pagsimba. Kay ikaw man ang tagus nga pasidunggan,